niya si Jinglay, no? It does not matter kung na babae si Mrs. White, kay importante tinuod siya na propeta, kay natuman iyang mga hula. Anhin ang propetang lalaki unya bulaan nga pagka-propeta diha. Di ba? So, naay babae nga propeta, naay babae nga propeta, atong basahon sa Lucas Kapitulo 2, versikulo 39. Okay? Basig nagunahuna kay Ellen White, babae, niya kung babae, dili pwede, naay babae nga propeta sa Biblia. Atong tanahon. 36 di ay. Lucas 2:36 na yun. Ug di ay usa ka propeta nga babae, si Ana, nga anak ni Phanuel, sakop sa banay ni Aser, siya tigulang na kaayo nga natiayon sa iyang bana sulod sa 7 ka tuig, sukad sa iyang pagkadalaga nga berhen. Imo makita dinhi na ay babae nga si Ana, anak ni Phanuel. Na ay babae. Si Deborah, propeta, babae. So na ay daghan diri sa Biblia igsuon nga mga propeta dili lamang lalaki apan babae usab. So kanang pag-ingon nga it does not matter igsuon ang babae pwede mahimong propeta.